Amahan mipatay sa iyang tulo ka mga anak, ugangan ug dayon miunay sa pagdunggab sa iyang kaugalingon. Usa ka pulis bipusil sa iyang silingan nga iyang gikabingkil. Usa ka furniture shop nasunog kaganihang buntag. Tipos bitakboy sa mga lumulupyo sa usa ka sitio sa barangay Guadalupe at tabay nga kontaminado gipasiradan. Mga regulated drug nga New Bane nasakmit sa usa ka raid sa Bukirang Barangay sa Sugbo. May ngapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Lunes pitsasay sa buwan sa Oktubre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Andrea Patenia. PNP Director General Alan Purisima ania sa Sugbo alang sa pag-establisar sa usa ka Masonic Lodge. Lakip sa iyang tuyo mawang pagpirma sa mga papeles sa mga yuta nga gidonate ngadto sa kapulisan. Ania ang report. Miabot na dinhi sa Sugbo ang hepe sa Philippine National Police nga si Director General Alan Purisima. Wa usa kini nagpakuhag video sa mga tigbalita apan gipahibaw ni Police Regional Office Director Prudencio Tombanias nga schedule ni Purisima karon mao ang pagpanghatag og hinabang sa mga nasunugan sa Barrio Luz isip relief operation sa Mount Moriah Lodge Masonry. Mudiretso kini sa Talisay City alang sa pag-establisar og bag-ong Masonic Lodge sa maong dakbayan. Ug mga adlaw mutambong si Purisima sa transfer of deed of donation sa 5,000 square meters nga luna nga gitukuran sa Cebu Provincial Police Office. Formal nang i-turn over sa Kapitolyo ang luna ngadto sa PNP. Musumiter sabog resolusyon ang 13 ka mga municipal mayors aron pag-donate sa yuta nga gitukuran sa ilang police stations ngadto sa kapulisan. It affirms the support of the provincial government sa ating kapulisan na dunay karang bahay mo, ang tinatayuan ng bahay mo en lote magiging sayo na. And it will also pave the way for more improvements dun sa lot na yon dahil nga one of the requirements ng COA when we infuse improvements into the particular area, dapat the lot should be owned by the Philippine National Police. Sa laing bahin, gipahibaw ni Banyas nga wa kinahanglan na ang pag-isa og alert status sa Sugbo tungod sa pag-abot sa PNP chief. Matud pa, di sila musupak sa bisan unsang lihok protesta nga posibleng ipahigayon nunot sa presensya ni ini dinhi sa Sugbo basta ipahigayon ng kini sa malinawon nga paagi. Kay numduman nga pipila na ka mga cost-oriented groups ang nanawagan sa pagbiya ni Purisima sa katungdanan tungod sa kontrobersiya kabahin sa iyang questionable nga mga mahalong sakyanan, Pinoy-anan ug mga yuta. Well, this is a democratic country. If they want to protest, they can do so. We just observe the proper decorum. And also, yung protesters, we respect each other. Hinuon way na matikdan si Cebu City Police Office Director Noli Romana nga mga plano sa lihok protesta dinhi sa dakbayan. Apan iyang gipasalig nga on standby na ang ilang crowd dispersal management teams kung kinahanglan kining i-deploy. Wala pa ako na-monitor naman so far. At any rate, meron na tayong quick response team to be established kung sakasakali may magkakaroon ng rally for whatever purposes. Kahit lightning rallies against, cost-oriented groups na merong issues against the government. Our public safety company has a alert teams for CDM. Andrea Patenia, News 5. Kinay marcha sa kadalanan, mga magtutudlo mipadayag sa ilang pagprotesta sa kagamay sa ilang sweldo, pinaagi sa usa ka feeding program. Buot nila nga pinaagi sa maong kalihukan, dunggon ang ilang gipangayo nga aumento sa sulan. King Perez, Suginlimi. Nahurot ang lugaw nga gidalit sa mga magtutudlo alang sa mga residente sa sitio La Purisima, Barangay Gizo, Dakbayan sa Mandaue. Inay nga magmarcha sa kadalanan, nagpakaon ng mga sakop sa Teachers Dignity Coalition sa mga residente, agig pagsaulog sa World Teachers Day. Kini mausab ang ilang pagpadayag sa tinguhang madungagan og 10,000 pesos ang sweldo sa mga magtutudlo lukup nasod.
among nahuna-hunaan nga bisan pa sa kagamay sa amo ang sweldo sa mga teachers, amo pud ning ipaambit ngadto sa mga kaigsuuna nato nga mas labaw nang inahanglan. Makadawat ang mga magtutudlo sa 18,000 pesos nga sweldo ug 2,000 pesos nga allowance matag buwan. Apan matod sa pangu sa koalisyon, kuwa nga maong sweldo nunot sa padayong pagsaka sa mga pamaliton. Tungod sa padayon nga pag-uminto sa mga presyo sa mga palaliton karong panahon na, so gikinahanglan nato nga ibalansi pud nato ang sweldo sa mga empleyado, labi na nga mga government employees and mga state workers nga dugay-dugay na pud nga wala mahatagi sa kanang uminto. Wa sab makasuway og aumento sa sweldo ang mga magtutudlo sukad sa pamunuan ni Presidente Noynoy Aquino. Gani wala sa proposed national budget sunod tuig ang pag-increase sa suhulan sa mga teachers. So among gilauman nga sa 2016 sa dili pa siya manaog sa iyang katungdanan si Presidente sa 2016, mahatagan unta og gahin sa ato ang gobyerno ang mga magtutudlo nga lisod yun sa pagpanginabuhi o sa amo ang kanang pagpanudlo ng karong panahon. Sa pagkakaroon wa pa maduso ni Senator Bam Aquino ang pag-sponsor sa balaod nun nga mag-increase sa sweldo sa mga magtutudlo. Hinoon gilauman sa mga sakop sa koalisyon nga mapatuman ang salary increase sa di pa mahuman ang termino ni Presidente Aquino. King Perez, News 5. Sa katindahan sa mga office furniture sa Dalan F. Cabahog, nasunog kaganihang buntag. Jinky Bargio, Sugin Limi. Alas 7:03 kaganiyang buntag nadawat sa mga bombero ang alarma sa sunog sa Dan F. Cabahog ning syudad. Nasunog ang Comfac Corporation nga namaligya og mga office equipment ug furniture. Sawa pamiulbo ang kayo, usa ka kusog nga buto ang nadungog sa guard on duty. Wala ako ignore lang ako lagi. So tumingin duwa, dako lang kayo. Giingong gawas sa display center na daw sab ang production area din nahimutang ang mga flammable substance. Matud sa usa ka naninda sa atbang sa establishmento, dugay nga nakaabot sa area ang mga bombero. Nagalang mga tao, tawag ang bombero. Kaya ka naabot. Dito ito kakatapaw, abot pa tayo bombero. Sa pagkutlo ning balita, padayon pang nag-imbestigar ang kabomberohan apan posibleng electrical wiring ang usa sa mga hinungdan sa sunog. Ato sa kwadro kung asa gyud gasugod og kung sa hinungdan. Di pa takahatag na kayo busog pabanta sa area gyud. Niadtong Sabado, naugdaw ang 5 ka mga panimay samtang partially damaged ang usa sa sunog nga nahitabo sa sitio Pilapil, Barangay Kasuntingan, Dakbayan sa Mandawi. Gibana-ba ng mukabat og 150,000 pesos ang danyo sa sunog. Kadaghanan sa biktima wa atol sa sunog kay ting trabaho. Ang sunog gikatahong nagsugod sa panimay sa usa ka Edgar Gutib. Gidudahan sa kabomberohan nga faulty electrical wiring ang hinungdan. Dako ka nagipikto sa akong bagpuyo kay ang akong mga gamit wala may koy na kuan. Kuan may koy nabilin niya. Wala koy balay. Wa pa ko mahibaw og usay akong sunod nga kanang kuan og namoy katabang para nako magpasalamat kumay. Jinky Bargio, News 5. Tinugdan sa tubig sa usa ka sitio sa Barangay Guadalupe, gidudahan nga kontaminado sa kagaw nga nagdala sa sakit nga tipos. Temporaryo nga gipasiran ang tabay nga ilang gigamit human dugang na admit sa hospital ang 6 ka lumulupyo kagahapon. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gipangda sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang di moubos sa udom ka mga residente sa Sitio Tower o Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo tungod sa sintomas sa typhoid fever. Gingong mag-usa na kabuuan na sinati sa mga residente ang sintomas sa sakit nga tipos apan kagahapon nang nahibawan sa barangay o sa City Hall. Wa din ni mamati sila, wa ni sila musulting ana dito sa ilaha murag possible epidemic ba. Sa inisyal nga report sa Local Disaster Office o sa ka-30 anyos nga lalaki ang gikatahong namatay tungod sa maong sakit. Padayong gihimo ang mga laboratory test sa mga nasakit alang sa pagtino sa matang sa sakit nga mitakboy kanila. Usa sa mga na-diagnose ang 7 anyos nga anak na lalaki ni Alejandro nga si Melvin. 2 ka semana nga gianto sa bata ang mga sintomas sa sakit. Una nagda sa ospital niadtong September 27. Magduha na usab ka semana nga nagpaayo ang bata og base sa iyang medical abstract. Nakit-an nga duna kini Salmonella typhi o ang bakteryang nagdala og typhoid fever. Ang panin sa doktor kay typhoid fever man. Tungod lagi sa tubig. Itong akong gipadadali sa akong asawa.
Madaling gimiting sa mga taga-barangay ang mga residente aron ma-assess ang hitabo. Gisusi usab sa usa ka team gikan sa City Health Department ang lugar aron masuta kung asa nagikan ang kontaminasyon. Gikuhaan og water samples ang tulo ka maatabay nga nahimutang duol sa sapa nga may tinubdan sa tubig nga gigamit sa mga residente. Temporaryo nga wa gipagamit ang mga tabay samtang wala pay resulta sa laboratory testing sa tubig gikan niini. Yes, temporary close until nga mugawas na ang result gikan sa water sample para sa pag-safeguard po sa ubang mga residente dito na Pita. Kuha na itong water sample itong 3 source nila and we're going to take a PHC sample tanaw na ito if kung saan ika-post iba due to E. coli or salmonella ba. Ang tubig gikan sa mga tabay mo ang gigamit sa mga residente sa paghugas sa ilang mga plato, panglaba o pangkaligo. Mineral water ang ilang giinom nga tubig. Gani, doon na pa sila'y mamisong nga automated shower o laundry area din maligo o manglaba ang mga residente. Gito ang kontaminado kini sa kagaw sa tipos, din sa maligo o mag-toothbrush ang mga biktima ng mga bata. Lisod alang kanila ang tubig tungod sa kataas sa ilang nahimutangan nga dili maabot sa rasyon sa tubig gikan sa mga pribadong water provider o sa MCWD. Ryan Sorote, News 5. Kapin 400,000 pesos na balor sa shabu nasakmit sa mga sakop sa Regional Anti-Illegal Drug Special Task Force sa lungsod sa Cordova. King Perez, Suginlimi. Nasakmit kining 120 ka mga gagmayng pakete ug tulo ka medium size sachet sa shabu sa mga sakop sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operations Task Force. Gibana-bana mo kabat og 413,000 pesos ang 35 gramos nga shabu. Nakuha kini sa panimay sa Banay nga Kirong dito sa Sitio Puso, Barangay Poblacion, lungsod sa Cordova. Naka-receive tag information from concerned citizen to be usa na siya sa ilang mga silingan dito. So nagreklamo tungod sa nakulbaan sila kay ang ilang negosyo, ilikan nga drogas na muanha diya. Ang uban magdala daw og armas. Matod pa sa kapulisan, kakunsabo usab sa pagpamaligya og drogas kining kapuyo sa usa sa mga igsuon ni Roquilan ang nagpaila nga usa ka menor de edad. Pila edad nimo di ay? 16 pa. 16? 15 years old. Ang amahan ni Roquilan nga si Orlando nakuhaan og usa ka kalibre 22 nga armas. Apan gilimod niini nga iya ang pusil og ingon man ang pagpamaligya og drogas. Pag-real siya, reklitan. Suwak kilabot ani? Wala ang kilabot na siya. Ang police? Hindi ko na siya, ako maligya siya rin. Wala akong maligya. So, ano man ipasangin ka? Ano itong gidara pa nila? Susihon pasab sa Raidsod kung adunay koneksyon ng mga dinakpan sa illegal drug operation sa maong dapit. Gawa sa malampuson nga buy-bus operation sa Raidsod, kay numduman nga kapin 20 ka mga tiggamitan sa drogas ang nadakpan sa NBI 7 sa maong barangay. Human masakpi nga nagamit og drogas sud sa usa ka drug den. Ang Cordova, bisan nasa mga kamodo na di man nato maiwasan naging mga drugs. So, ang Cordova is nagi-drugs tungod sa daghan mo na diya tapad sa Lapu-Lapu. So ang atong maobserbahan is anang tourist spot. So ang market diya is kusog yun. King Perez, News 5. Pusher sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Subo na dakpan sa kapulisan. Mga Nubain ampules nga usa ka regulated drug nakuha gikan niini. Jinky Bargio, Suginlimi. Pinasikad sa search warrant nga gi-issue ni Judge Wilfredo Navarro sa Regional Trial Court Branch 19, gironda sayo kaganang buntag sa mga sakop sa Talamban Police, kining usa ka panimay sa sitio Upper Takan, Barangay Budlaan. Ang subject sa search warrant mao ang 37 anyos nga si Randolph Argente. Nakuha gikan sa iyang panimay ang 40 ka mga Nubain ampules, 7 ka mga wa magamit nga syringe ug halin sa drogas nga nagkantidad og 1,002 ka pesos. Giangkon hinon sa suspect nga si Argente ang pagkalambigit niya sa illegal nga negosyo. Muna ako nga kan bisyo mo isuway lang ko ba? Yung mayra mamay? Padoon nito ko undang mo kaya sakit ko? Matod sa barangay kapitan, taod-taod na nilang gipanidaan ang kalihukan ni Argente, gani napatik ang iyang pangan sa listahan sa Barangay Drug Abuse Council. O napatawag na ginanako sila sa barangay, silang duham ng tiayon. Nilimod man sila.
Kay maluoy ko ba kay na sila mga anak. Matod sa kapulisan, mihimo na silang daan og case build-up sa suspect ug nasuta nga notadong pusher ang dinakpan. Pero po ma'am, nubin na gid siya. Kanya, nubin sa gito nakuha. Maunik sa garanti, di amang customer ka ng rider sa balhabal. Kasong kalapasan sa Dangerous Drugs Act ang atubangon sa suspect. Jinky Bargio, News 5. Pildi ang Kia Sorrento ni Manny Pacquiao batok sa Blackwater Sports Elite sa labing una niyang duwa sa PBA preseason. Isi playing coach niya atong Sabado sa Alonte Sports Complex sa Binyan, Laguna. 1 point ug usa ka rebound ang nahimo ni Pacquiao sud sa 10 minutos ug hugot siyang gidepensaan sa veterano nga si Sunday Salvacion. Nakaatbang sab ni Pacquiao ang Phil-Am guard sa Blackwater nga si Chris Timberlake. Nagkadayon ang mga PBA players nga ilang ipakita ni Pacquiao kung unsang matanga sa duwa ang PBA sa pro basketball. Apan wa kini nihatagig pagtagad kay matud pa niya, wa siya makadlok sa PBA. Limitado ang duwa ni Pacquiao sa basketball kay duna siya umaabot nga sangka batok kang Chris Algeri unya sa Nobyembre dito sa Macau. Andam siyang magdugay sa hardcourt human unya sa iyang away sa ring. Sa kapulis mipusil sa iyang silingan nga dugay na niyang gikabangi. Jinky Bargio, Sugin Limi. Pasado alas 7 sa gabi nitong Sabado, gipusil ni PO2 Celso Colita ang dugay na ining gikabangi nga silingan samtang naglakaw kini sa sitio Santo Niño, A. Lopez Street, Barangay Labangon ning Dakbayan. Human madawat ang alarma, kining tulo ka mga barangay tanod maunay midakop ni Colita kinsa kasamtangang na-assign sa Guadalupe Police Station. Mo pagkuan ako pag-aresta wa mo siya mo. Oh, gihata mi bag. Wa mi kabaw siya pulis. Sa Punta Princesa Police Station din gitanggong si Colina, mibalibad na kini sa pagtubag sa mga pangutana sa mga tigbalita. Apan base sa investigasyon sa Homicide Police, posibleng may personal nga kasuko ang suspect sa biktima nga nailhang si Rick John Burden Makani. Nadyo ko na sila yung mga panagbangi katong mga previous. Pero ako wala sa taon. O tinood pa lang, ilang istorya. Nakuha gikan sa kang PO2 Colita ang service firearm ini nga Glock 9mm pistol nga gisud sa itom nga sling bag. Apan kining 38 revolver mo'y giilang nga gigamit niya pagpusil sa biktima kaduha ka higayon. Sa Miller Hospital unang gida si Makani kinsa nakaiagom og samad pinusilan siyang tuo nga bukton ug liog apan gibalhin rayon kini sa Cebu City Medical Center. Jinky Bargio, News 5. Gipasugda na ni Cebu City Police Office Director Noli Romana ang investigasyong administratiba batok kang PO2 Celso Colita, ang pulis nga nadestino sa Guadalupe Police Station ug namusil sa gikabangi niyang silingan niadtong Sabado sa gabi. Andrea Patenya, Sugin Limi. Di pa masugdan ni Investigation and Detective Management Branch Chief Eileen Recla ang investigasyong administratiba kay huwaton una nila nga mapasaka ang kasong frustrated murder batok ni PO2 Celso Colita ugma. Dako ang posibilidad nga grave misconduct ang administrative case nga ipasaka batok ni ini nga dunay maximum penalty nga pagkataktak sa serbisyo. Mag-expect siya siyang administrative o grave misconduct. Naana siya sa paragraph 18 nga commit any acts or omission constitutes sa akong revised penal code or special laws na fall na siya sa grave misconduct, which is equivalent na siya sa atong penalties. Ang maximum na niya dismissal from the service. Ang minimum niya hindi siya masuspended to 6 months. Ang iyahang medium is 1 rank demotion. Bisan pa og mipasangil si Colita nga nakapusil siya tungod sa kalagot human hilabti ang iyang manghud, di kini makasalbar kaniya sa iyang mga tulubagon. Gipaagi unta ni Colita iyang kasuko sa tukmang proseso. Dapat iyang paagi sa supposedly. Nato nga ang iyang gi-allege nga igora siya na defend kay ni iyang gisita din ni action og hambag sa iya dili kinahanglan nga pusilon. When a wrong act was addressed by the person or policeman using another wrong act, anong mangyayari? Tapos, ano pa rin, kabit-kabit na yung mali. Madugangan pa og aggravating circumstance ang kasong grave misconduct nga atubango ni Colita kay illegal nga armas ang iyang gigamit. Gikumpiska na kini lakip sa iyang issued nga 9mm pistol.
Si PO2 Celso Colita mauna ang ika-16 nga pulis nga sakop sa CCPO nga nag-atubang og investigasyong administratiba sugod Enero ning maong tuig. Sa 16 ka mga administrative cases, upat niini nagumikan sa ilang pagkalambigit sa krimen nga mao ang pagpangilkil, pagpanulis, pagpasalba ug pagpamusil. Ang maong statistics gika-alarma na sa mga kadagkuan sa CCPO. Para na ko alarming in my own point of view nga as chief IDMD alarming ni siya. Alarming. Yeah, kasi gamay na lang ang pulis eh. Kung imaginean nimo ang kaning 16 affect na kani siya sa sa among gidaghanon. Bearing the representing the organization. Bisan si PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas, may padayag sa iyang kasagmuyo sa mga panghitabo. Sad to say, already directed his commander to look into it, and sabi ko nga, I'm really saddened by all this, medyo personal nila na circumstances ba that they should avoid. Sana ang laki na ng sakripisyo ng mga kanilang mga kasamahan. Tungod ni ini, buot sublion ni Romana ang Character Aptitude Development Cadet Program sa mga pulis. I-prioritize gyapon kadto mga pulis nga bag-o lang nga nagpabadlong ug abli na kinialang sa uban pang mga pulis nga dunay bakanting oras. Ang maong ikaduhang cadet program di lang mo sentro sa values formation kundi lakip na sa parenting, marriage ug finance handling. Magkaroon ng seminar. Ang pulis ay ordinaryong mamamayan din sa pag off-duty. At itong areas na ito ay kailangan ding mabigyan ng education ang ating mga kapulisan tungkol dito. May mga training din dyan, may mga seminars to uplift their knowledge about responsible parenthood, how to deal with the married life, at how to deal with your finances. Karong petsa 23, mupahigayon og marriage encounter ang CCPO sa ilang mga sakop nga minyo tungod sa nagsakang reklamo sa domestic abuse nga gisangat sa mga asawa sa mga pulis. Andrea Patenia, News 5. Amahan mipatay sa iyang tulo ka mga anak ug iyang ugangan. Nagpakamatay sab kini human sa hitabo. Ray Pasaporte Suginlimi. Wa damhas sa mga residente dinhi sa Sitso Manlayag Bukirang Barangay sa Panalipan sa lungsod sa Katmon amihan ng Subo nga dunay mahitabong linuog nga hitabo. Human patya sa usa ka amahan ang iyang mga anak, iyang ugangan dayon kutlo sa iyang kaugalingong kinabuhi. Patay ang tulo ka magsuong bata human sila dunggaba sa ilang amahan pasado alauna kagahapon sa hapon sud mismo sa ilang Pinoy-anan. Ang mga biktima mao silang Stephanie Figuis, 6 anyos, John Eric, 4 anyos, ug Erica Lane, 1 ka tuig ug 9 ka buwan. Human mapatay ang tulo ka bata. Ang ugangang babae nga si Imelda Mulat, 46 anyos, nga misuway og luwas mausay gidunggab patay samtang ang suspek nga si Eric Figuis nagunay sab og dunggab sa iyang kaugalingon ug namatay. Nasayran nga naghikay ni adtong tungura ang ugangan sa suspek alang sa kasaulugan sa adlaw natawhan ni Stephanie. Nya gahanda ko rin taon sila spaghetti ko no to. Nya lata po sila kan ba ang gilang may para lang ma-celebrate sa birthday. Nya kalit mo kuno singgit ng amahan si Eric dito so sa pikas kabalay do Oregon mga 2 meters lang kuan sa distance sa ilahan katong ilang ikuanan po singgit mo nga pasaylo ako niyo pama katong sa kabata nabangil na diya sa kuan sa Mesira nakasuon namin doon ito ang ako asawa pag so na mo to dito dahil sa dunggab ang ako asawa magang pagkaigo. Dugang ni Josepher siya unta ang gisunod pagdunggab apan wa makaigo ang suspek. Nakakuan ko kamay ito nga paglisan ko gawas ko sultahan nagsundan pa sa ko nagdunggab. Ito nga singgit ko dis gawas og tabang niya pag siradaan mo nagbalik ang kuan pag nakagawas ko ni siradaan mo nagbalik ang pultahan. Ito nga pagtanaw na ako kanila kuan naluhod na siya niya nag-ibot sa kutsilyo din ako nagunit sa kutsilyo din
Niya nga, hangtod nga, kamang na siya. Gitawag di ay sa 6 anyos ang iyang amahan aron mangaon. Apan wa na kini makabalik og gawas. Nasuta nga niadto lang Sabado sa hapon naabot ang suspek og dawa na kini mahimutang. Nga na siya nga, nagsige na siya kuan sa mga bata kay kuan mulargo na mo kuan sig kanang musaka na kuan siya barko nga walay kuan. Then nagsige sa siya nangita siya bulpin ana kay kuan suwat siya din. Nag-text makitext siya sa ako nga kay mag-text siya sa talisay kay manamilit ko na siya nga ana. Then wala ra sad mi kay ang inahan sa mga bata nga si Jomelyn kinsa na narbaho sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Halos di makadawat og makatuo sa hitabo. Wa siya'y laing gidudahan kung nganong nabuhat sa iyang bana ang pagpatay sa ilang anak. Mao ang kanunay ining pagduda nga duna siya'y laing laki. Sige silos na ako niya. Mag-iha mga text. Nanak ko na ko'y laki. Sagun saon ako siya inam-am, explain. Nga wa, di jud makatuo mo. Ang ano jud siya nga naam. Ano lang siya, kuyog na lang sa imong laki. Kung mukuyog manggani ka nga sa imong laki. Giangko niini nga tigamitan kaniadto og drogas ang iyang bana nga mausab ang hinungdan nga miaul kini sa iyang gitrabaho ang bus company sa miaging tuig isip konduktor. Apan nag-usab na ang iyang bana mao nga di siya makatuo nga mabuhat kini. Na-recover sa kapulisan ang kutsilyo nga gigamit sa pagpatay ug kining upat ka pahinang papel nga gisuwatan og mensahe ni Eric nga gipitsahan ni adtong Marso 28 ning tuiga. Diin tipik sa maong suwat nga gipangga niya ang tulo niya ka mga anak lakip na ang iyang asawa. Gipahilo na ang mga patayng lawas sa mga bata uban sa ilang amahan sa punerarya sa lungsod sa Katmon, samtang ang patayng lawas sa ugangang babay anaa sa dakbayan sa Danau. Ray Pasaporte, News 5. Paranoia ug depression ang posibleng sakit nga gihambin sa amahan nga mipatay sa iyang mga anak ug ugangan. Matud sa usa ka psychiatrist, mas grabe ang kadaot nga mahimo kun ang may sakit mo gamit sa gidili nga drogas. Jinky Bargio, Suginliming. Kasi sa iyang Dili na bago alang sa psychiatrist nga si Dr. Rene Obra ang mga insidente sama sa nitabo sa Barangay Panalipan, lungsod sa Katmon kagahapon diin gipatay sa usa ka amahan ang tulo niya ka mga anak ug ugangan dayon pag-unay ug patay sa iyang kaugalingon. Matud ni Obra, ang mga tawo nga adik sa drogas mawa na silang kaugalingon ug posibleng ang nahitabo sa amahan nga si Eric Figues nakasinati og gitawag nga paranoia ug posible sab nga depression. Meaning to say nga, usa ka shabu user is very suspicious even if there is no solid basis. Could be the reason why nga muhimo siya mga salaod ingon ani because he might be thinking or nga maunhan siya. Base sa mga pagtuon sa siyensya, kadaghanan sa mga may kapasidad nga mupatay mao kadtong mga adik sa drogas. Kang kayo they might be responding to command hallucination. I repeat, command hallucination auditory that you will hear voices commanding to do this kind of thing. Awhag karon ni Obra ngadto sa kapulisan nga seryosohon ang ilang kampanya batok sa illegal nga drogas aron di na mudaghan pa ang susama ini nga kaso. Katong mga drug lord, please, pwede naman siguro mo mangitaglaing negosyo. Ayaw na lang tao ni kay you are not destroying only the drug dependent but also the entire family, the whole society in general. Jinky Bargio, News 5. Davao Mayor Rodrigo Duterte midusuog sa ka federal government alang sa nasod aron masulbad ang inequality nga nasinati sa Kabisayan ug Mindanao. Bisan kanunay siya nga nagdumili sa pagdagan pagka-presidente sa nasod, mibahad kini nga kun siya ang mapresidente, muhimo siya usa ka revolutionary government aron paghawan sa gobyerno gikan sa mga korap nga mga opisyal. Ryan Sorote, Suginliming. I would just have to ball up everybody every moment of my life. You do not need me. I hope sayangin inyong parpala. Because the presidency actually does not appeal to me. I do not want it. I do not need it.
Giklaro ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga wa gyud siya plano nga mudagan pagka-presidente karong umaabot nga eleksyon apan kun dunay mahitabong twist of faith ug mapili siyang presidente. Plano niya nga motukod og revolutionary government aron iyang mabuhat ang iyang angli buhaton. Kini ang bahad ni Duterte kundi siya suportaan sa Kongreso sud sa unom hangtod sa usa ka tuig niya isip presidente. But if the universe would find me in the presidency, I will give everybody, hasta akong sagulingon, within 6 months to 1 year, I cannot get the desired results, I will declare a revolutionary government. Just like Rory. But I have to get the mandate of the people. Pinaagi sa revolutionary government, iya matod pa mapalagpot sa gobyerno ang mga pahimuslanon ug mga korap. Usa sa iya mga unang target nga tangtanon sa gobyerno ang mga general sa armadong kusog ug sa kapulisan nga suma niya kurakot. Giklaro ini nga dili kini sama sa gibuhat ni kanhi presidente Ferdinand Marcos ug iya kining buhaton nga dunay pagtugod sa kadaghanan pinagi sa pagtawag og mga representante gikan sa nagkadaiyang mga sektor sa katilingban. Mato ni Duterte, wa pod siya plano nga mudagan sa bisan unsang national position o busa ka samtang matang sa gobyerno nga napalibutan og korupsyon ug inustisya. Kini ang hinungdan nga siya nangampanya sa pag-ili sa gobyerno gikan sa usa ka republika ngadto sa federal government. Ako ni-join ko sa federal movement. For one, because the inequality, the daily equitable distribution sa atong contribution, unya we share the same sadness, pero ang kwarta to sa ila. Mato ni Duterte, ubos sa federal government, mahatagan na og igong pagtagad ang panginahanglan sa tanan, hilabi na ang mga taga-Visayas ug Mindanao nga daw nabiyaan sa mga taga-Luzon. Kinahanglan na sa matukod ang mga Bangsamoro states alang sa mga tausog ug mga Maranao aron himpit na mahunong ang dugay nga revolusyon sa Mindanao nga nakapekto sa tibuok nasod. There is only one way to attain peace in Mindanao. You create the Bangsamoro or Bangsamoro nation, yung ngayon, DBM, and you have to create also the Bangsa Tausog. Dini sa Subo si Mayor Duterte aron iandak ang mga bang opisyal sa Federal Movement for a Better Philippines. Ryan Sorote, News 5. Gisaulog sa Islam ang Idel Adha kun Feast of Sacrifice ni adtong Sabado. Ang kasaulugan gitambungan ni kapatid King Perez. Nagtapok ang atong mga kapatid nga Muslim sa Al-Khairia Mosque ni adtong Sabado sa buntag. Kini ang labing dakong moske sa mga Muslim diri sa Sugbo. Miduaw sila sa balay ampuanan agig pagbuka sa Idul Adha o Feast of Sacrifice nga mula na og 3 ka adlaw. Pagkahuman sa congregational prayer, nahinabi nining inyong tigbalita si Imam Aladin Ubpon sa maong moske. Gipasabot ni ini kung nganong naguna ang pagbuka sa Idul Adha ni atong Sabado sukwahi sa gideklarar nga national holiday karong adlaw. Matod sa imam nga gisunod nila ang gilang adlaw sa kasaulugan sa Mecca, Saudi Arabia, din matagtuig nga duawon sa mga Muslim isip pilgrimage panahon sa Idul Adha. Bale, depende yan sa pag-ukuf dito sa Saudi. So, karon manggod ang mga nag-hajj karon gahapon dito sila sa naigitawag dito nga lugar na dito tanan mga tao mag-pilgrim adto magtapok. So adto dito sila dito na gyud gihimo ang pag-hajj atong lugara. So mag-una man dito then dire follow by sa Pilipinas. Ang pagsaulog mao ang paghandom sa paghalad unta ni propetang Ibrahim sa iyang anak ngadto kang ala. Pinaagi sa pagsakripisyo ug paghalad sa kinabuhi niini. Agi og paghandom sa kasaulugan, ihawon kining makandi nga bugti sa pagsakripisyo unta ni Ibrahim sa kaugalingon niining anak. Ipanghatag ang bahin sa maong karne sa mga kabus isip usa sa mga obligasyon sa mga Muslim sa maong kasaulugan. Unsay mga lisod sa imong kinabuhi, bugat sa imong kinabuhi kanang mahal gyud nimo nga butan, mo na imong isakripisyo. Katulad halimbawa ng kung kuan panglitan daghang kag salapi, aning kuan isakripisyo na nimo. Muadto kag hajj imo gunang gamiton, muadto magpilgrims ka. Mipadayag sabang imam sa baruganan sa mga Muslim sa kontrobersiya sa korupsyon ubos sa pamunuan ni Presidente Noynoy Aquino, ingon man sa hepe sa Philippine National Police, Alan Purisima. So bale,
ang kuan namo ana parehas gyapon siguro sa kadaghanan ang stand na mga bilang mga Muslim nga kung unsa gyud nararapat para sa kadaghanan di na to hunahuna-on nga para lang sa atong kaugalingon. Ika ng mga butanga manggon mas tawag nga selfish sa kaita. So ang atong unahon kadaghanan dili para lang nato. King Perez, News 5. Gidasunan ni Commissioner sa Korean Basketball League nga si Kim Young-ki nga kunwa pa unta bangkuhan ni Coach Chot Reyes si Marcus Douthit mudaog unta ang gilas batok sa host South Korean team sa bag-ulang nahuman nga 17th Asian Games. Wapadua ni Reyes si Douthit kay gisilutan siya human sa iyang ngilad nga duwa batok sa Qatar kinsa midaog sa batok sa gilas. Gitapok sa Philippine team ang ilang kampanya sa Asiad pinaagi sa paghakot og 15 ka medalya nga naglangkob sa usa ka gold, 4 ka silver ug 9 ka bronze. Kanhi hepe sa Compostela Police Station magatubang og sumbong grave misconduct tungod sa wala pagbilanggo ug pagpasaka og sumbong batok sa usa ka langyaw nga nadakpan nga naggamit og marijuana. Apil sa mga aligasyon ang pagdawat og 50,000 pesos gikan sa langyaw nga gibuhian. Andrea Patenya, Suginlimi. Nasabit na sa Provincial Investigation and Detective Management Branch sa Police Regional Office 7 ang ilang rekomendasyon sa investigasyong administratiba batok sa kanihepe sa Compostela Police nga si Senior Inspector Samuel Romanillos. Kay numduman nga girelibuhan si Romanillos ug gipaubo sa investigasyon dihang giakusahang midawat og 50,000 pesos aron ipagawas ang usa ka Ghanaian national nga si Alexander Paintsil kinsa nadakpan nga naghit-hit og marijuana niadtong buwan sa Hunyo. Mato di PIDMB Chief Rodolfo Albutra, doon na sila nakitang igong basihan nga pasakan og sumbong nga grave misconduct si Romanillos. Ang Regional Investigation and Detective Management Division na maoy mo review sa ilang findings ug mo-assign og summary hearing officer aron pagdungog sa iyang kaso. Giangko ni Albutra nga wa gyud nila napamatud-an ang aligasyon nga midawat og 50,000 pesos nga suborno si Romanillos. Wala tayong nakuha na. Actually, the allegation of receiving 50,000 will remain a hearsay not until na mo support nga witness, na mo come up na witness nga nakakita sa paghatag sa kwarta, or a victim itself will claim na he or she indeed gave a certain amount to the subject. Apan mato ni Albutra, wa kini nagpasabot nga di kini sad-an sanglit dako gihapon nga kalapasan ang pagpagawas og usa ka dinakpan ug kapakya sa pagpasaka niini og kaso. Based on the offense, possible offense that he committed for the failure of which of his office on filing a criminal case against an arrested person, and during the evaluation it was found out that it was a sole instruction of the Chief of Police then, Senior Inspector Romanillos, to decide not to pursue with the filing of the case. So dako kay na siya nga tulubagon sa atong Chief of Police as Chief of Police na siya mo yung decide, which should not be the case. Suway namong gipangita si Romanillos sa holding unit sa Cebu Provincial Police Office Headquarters, diin siya temporaryo nga gi-assign apan wa kini didto. The number you have dialed. Gitawgan sab namo iyang cellphone number apan way mutubag. Kay numduman nga gipasabot kani adto ni Romanillos nga gipagawas niya ang dinakpan sanglit wa kunoy ebidensya nga nakumpiska gikan niini. Apan dunay gipakita nga certificate of inventory sa mga ebidensya ang arresting officers nga nakuha og marijuana ang langyaw. Andrea Patenia, News 5. Patay ang nagdrive sa usa ka motorsiklo dihang nabanggaan kini sa usa ka minibus. Jinky Barrio, Suginlimi. Kagahapon unta sa ulugo ni Francis Carlos Sanchez ang iyang ika-28 anyos nga adlaw natawhan. Apan Sabado pa lang sa gabi, hikabsa na kini siyang kinabuhi. Dihang nabanggaan siya sa usa ka minibus nga iyang gikasugat dinhi sa sitio Santa Filomena, Barangay Sangat, lungsod sa San Fernando. Paingon unta sa lungsod sa Dumanhog ang Chan Transit, dihang giingong kalit nga mibuto ang ligid sa bus, hinungdan nga mitipas kini sa Picas Lane sa Dan nga miresulta sa pagkadaro sa motor ni Sanchez. Ang iyang motorsiklo maayong pagkapasok ilawom sa bus.
Puto may namin yung paka, yung pagpaka, mo itong gadidali, tingog gawas dire. Yung namin tayo dagang kapasahero ng gawas, nga pag lingin ako dire sa unahan, matunay lalaki dire kaubo. Uban na yung pasahero ko, nakabantay ko nga, wakon ni break siya. Nya, ang uban mo sila, nga naon na dito pas naga. Sa amateur video, makita nga nagkob daplin sa dan ang biktima kinsa usa ka credit sales representative sa mga wholesaler og motorsiklo. Matud ni Budok nga usa sa mitabang sa biktima, daghang samad sa lawas ang naangko ni Sanchez. Dire. May nakita na. Sa usa ka punerarya sa syudad sa Mandaue, gida ang patayng lawas ni Sanchez. Ang iyang maguwang nga si Benjamin miingon nga base sa nasabutan sa pamilya, di sila makig-areglo sa driver sa bus nga si Marino Marco Calago, 32 anyos, kinsa natanggong na karon sa San Fernando Police Station. Filing a case against John Transit because of this tragedy. Kay lisod na kay we all know nga pero may ginamahitabo sa South, especially kanang minibus ma-involved. So we cannot tolerate it anymore. Samtang daling gitabang kining duha ka driver, human nagkabangga ang ilang mga sakyanan dito sa Happy Valley, Banawa, dakbayan sa Sugbo. Gimaneho sa 34 anyos nga si Melanie Yang ang usa ka Chevrolet Colorado, samtang wa na makatingog kining 27 anyos nga si Lee Oliver Amal nga nagmaneho sa Hyundai nga sakyanan. Susihon pa sa sitom ang hinungdan sa maong insidente. Pagkakaroon na actually under investigation pag yun sir, pero sa ako observe din ng usa ka out. Kay medyo ng luspad man murag naka inanok tingali pa siya. Jinky Bargio, News 5. Patayng lawas sa usa ka taxi driver nakitaan sa Bukirang Barangay sa Sugbo, human kini gikatahong missing. King Perez, Suginlimi. Ana sa advanced state of decomposition ang lawas sa usa ka lalaki nga nakitaan sayo sa buntag niadtong Sabado. Nakitaan sa nagjogging ang patay nga lawas sa bakanting luna sa Greenwood Subdivision, Phase 4, Barangay Pulang Batod, dakbayan sa Sugbo. Kanina dire nagjogging may katulog tuyok, pagkatulog standby may sit up. Nya dagan-dagan mga bata nya baho may kayo gitawag ang bata daw buk sa kristan ko dong tanawa ko no usa mga baho. Pagkakita nila nga tao ko no, portil lang dagan. Gigo ko na ako kung sino nakita ang tao. So nituyo pibalik ang gi-confirm tama gyud. Matud sa homicide section sa Cebu City Police, natala sa missing persons list ang mga lalaki. Duha ka adlaw sa wa pa kini makit-i. Gila ang patay nga lawas nga si Pablo Otadora, 42 anyos, taga Sitio Subasteja, Barangay Kalunasan nga usa ka taxi driver. Identified na nato through his wife nga gipaapas nato dito sa funeraria. Then she positively identified nga iya tumba na. Tungod kay nadugta na ang maong lawas, di pa mahibawan sa kapulisan kung aduna kini mga samad. Naabtan sa News 5 ang dispatcher sa pabangan nga mga taxi dito sa buhatan sa homicide. Siyam kaadlaw pa nga nagabang sa maong taxi ang biktima sa wa pa kini nawala. Natinga na lang ang dispatcher nga wa na magpakita ang taxi driver sukad niadtong Miyerkules. Nakita ang taxi nga gimaneho ni Otadora dito sa Barangay Tejero pagkasunod adlaw. Kung kinamay dugo. Naay dugo? Oo, muna nagpa-blatter ni, kinamay dugo. Then naay mga nangawagtang nga mga naay meter calibration na wagtang. Nya mga papers sa taxi niya ang yawi pod na wagtang. Gilantaw karon sa kapulisan ang anggulo nga gitulis kini o gipatay. Naay posibilidad. Ato na kanang angguluha ato pa nang gisusi. Pahimangno sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo nga magbinantayo ng mga taxi drivers labaw na sa mga wa mailhing pasahero nga mosakay kanila aron malikayan nga masusama ang nasinati sa gidudahang gipusil patay nga taxi driver. King Perez, News 5. Gitabangan og kulata dayon gipusil hinungdan nga nakabsan sa iyang kinabuhi ang usa ka barangay kagawad sa lungsod sa Tuburan ganihang kadlawon kinsa nakakitag lali sa gitambungan niya nga birthday. Leslie Caminade Vestil, Suginlimi. Ining kalibunan hagba ang patayng lawas ni Konsehal Ricardo Aquila, 50 anyos, sa Barangay Kugon sa lungsod sa Tuburan. Human po sila sa tulo ka tawo pasado alauna kaganihang kadlawon. Giyong sawa pa po sila ang kagawad, gitabangan pa kinikulata sa mga sospek nga silang Justino Alfeque, 49 anyos, Ranil Bantay, 36 anyos, ug Daryl Labandero, 19 anyos. Nasayran nga sawa pa mahitabo, giyong nag-abot ang tulo ug ang konsehal sa usa ka birthday party.
ug dihang nangahubog dunay nahitabong panaglalis. Nagkasabot na unta diay ang duha ka habig apan wa damha nga atngan ang tulo sa mingaw nga dapit sa konsehal. Niangkon ni si Daryl Labandero nga iyang gibunalag kahoy initially ang ulo sa konsehal. Sumahulog ang konsehal may nag-ulog atang nila. Gatangan sila pero motong gibunalan og kahoy ni Daryl. Naigo ang ulo sa konsehal. Posibleng mo na ito hinungdan nga na kuha nila ang armas sa konsehal. Kaya mismo sa natin pingka mo confirman nga katong armas sa kang konsehal to kidaladala. So far ang biktima gitabangan yun sa tulo ka tao, kining tulo ka suspitsado. Mato ni Jade kinsa nagpuyo dool sa nitabuan nga tulo ka buto sa armas ug laing sunod-sunod nga paka-paka nga buto ang iyang nadunggan. Kauman ato motor ni ngadto din padung sa babaw niya pagka taod no diha na to siya. Ning kuan na nga nagtabang niya. Kung muduol kay hadlok ni. Hustisya ang gipangayo karon sa asawa sa namatay kinsa miulagway nga gibinaboy pagpatay ang iyang bana. Hinungdan nga angayan gyung manubag ang tulo ka suspek sa ilang gibuhat. Buot sab niini nga subayon sa kapulisan ang pagkawagtang sa ala sa biktima nga mobalor og di mo minus usa ka gatos ka libo ug kwarta nga di mo minus 15,000 pesos. Una grabe gito budalan ng tangkugo daw. Daw nagkuan sila og hayop ilang pasilisa sa dugan ni lapos yang buko-buko niya dayon diri sa kilid niya diri ang yang agtang nai kuan murag binunalan kita murag daw gitabangan siya sa tulo. Ako jud tuyo ana magbayad gina sila silang sala kay dili na brutal kayo sila salbahis nga dili man na kuan ang akong bana dili man na maayo ra makay na siyang tao bisan kinsa pay pasultiyon kay konsehal na. I-appeal gyud nato investigate na kay do na may allegation nga nawagtang unsa ka tinuod kay aron papangita nato kung kinsa responsable anang kuan pagkahanaw ng ilang galigat. Matod sa usa sa mga suspek nga si Renel Bantay nga igo lang silang midipinsa silang kaugalingon dihang giatngan sila sa konsehal nga dunay bit-bit nga armas. Wa na miditali pa si Bantay sa hinungdan sa itabu apan iyang giklaro nga wa siya kalagot sa konsehal. Nagdumili na sa paghatag og komento ang duha ka suspek kalabot sa insidente. Sa tuya tong armas or inyo ha? Yeah. Gitingunan mo niya. Wala pa sa nibuno. Ha? Wala pa sa nibuno. Pero ano nakaagat mo sir? Dahil yung armas. Ha? Dahil yung armas. Gisubay pa sa kapulisan ug kun nganong dunay armas ang biktima ug kun lisensyado ba kini. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Parehong miabante sa Juniors Finals ang Sacred Heart School Ateneo de Cebu Magis Eagles ug ang University of the Visayas Baby Lancers human ilang giparot ang tagsa-tagsa nila kakaatbang niadtong Sabado sa gabi sa pagtapos sa double round semifinal sa Cebu Schools Athletic Foundation Incorporated kun si Safi. Ang Magis Eagles nakaipsot batok sa University of Southern Philippines Foundation Baby Panthers samtang gilubong sa Baby Lancers ang Cebu Institute of Technology University. Ang best of 3 final sugdan ugma. Nibisita din sa Sugbo niadtong Sabado ang mga Kapatid Stars gikan sa kauluhan aron i-promote ang bagong show sa Kapatid Network nga Wattpad nga mosunod sa second season sa The Amazing Race Philippines. JP Lauquatsera, Suginlimi. Human na ito makiti ang cute love story sa Wattpad presents May Tag Boyfriend nilang Jasmine Curtis Smith ug Sam Concepcion, silang Ritz Azul ug Akihiro Blanco Nasab, ang magpakilig nato mga kapatid pinaagi sa ilang Casanova ug poster nga magsugod karong gabi. Kini ang ilang gipahibaw atol sa ilang pagbisita sa barangay Punta Princesa, Cebu City. Poster yung title niya, ipapalabas na sa Monday 7:30 PM after ng The Amazing Race Season 2. So aside from that, ako, abangan sana ng mga kapatid nating Cebuano ang Wattpad Presents entitled Casanova. And sana sa Tropa Moco Anli and may mga susunod pa pong show sana abangan. Actually, yung tungkol sa Wattpad, hindi pa kami nakakapag-storycon pero nasabi na sa akin yung title.
watch out na lang sa Twitter or something. Usa ka mobile application ng Wattpad nga gilangkuban sa writing community nga naghatag og kahigayunan sa mga users sa pagbutang sa ilang mga artikulo, minugnang istorya, tula og fan fiction may tungod sa bisan unsa. Gihatagan og kahigayunan sa TV5 nga makita sa telebisyon ang mga nabutang nga most downloaded love stories sa Wattpad nga bituonan sa mga kapatid stars. Ayan po, sa lahat po ng mga taga Cebu, ini-invite ko po kayo manood sa Monday ng Wattpad Presents Poser, 7:30 p.m. after ng The Amazing Race, at saka every Saturday, Tropa Mo Ko Nice, diba, 8 p.m. Sobrang saya, sobrang init ng pagtanggap ng mga tao. And yung hindi mababayaran yung tuwa na nakikita mo sa mata nila. Ayan, mga igsuon, daghang salamat sa inyong pagsuporta sa amin, at sana lagi po kayo manood ng TV5 at sana magkita-kita tayo ulit sa susunod. Mwah! Gawa sa Wattpad TV series nga ilang gibidahan, makita sab silang rates og akihiro sa Tropa Mo Ko Nice, diba? Matag Sabado sa alas 8 sa gabi. JP Laucotsera, News 5. Indot kitong pagkasultiya sa mga igsuon. Mao. Yeah, pa-cute kay extra ni JP Laucotsera, marag nalingaw gid siya. Baukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Kinisiglan Soko. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Andrea Patenia. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, di lang kutob sa balita. Aksyon!